Way natalang major damage sa Eastern Visayas, subay sa niadtong 5.6 magnitude nga linog nga miigo sa Hernani, Eastern Samar, pasado alas 8 sa gabi niadtong Biyernes, Pebrero 14. Matud nila ni May Dingal, Hernani DRRMO nga base sa ilang gihimong initial assessment, uban ang mga personnel sa Municipal Engineer's Office, adunay nakitang minor cracks sa Senior Citizen Building, UNDP Evacuation Center, Padang Evacuation Center, Panapuan Center ug Kanhugas Nature Park ticketing booth. Wala usay natalang danyo sa mga seawall sa lungsod ug possible kung maagian ra ang tanan nilang karsada ug taytayan. Way natalang mga medical emergencies nga may labot sa linog. Wa usab musaka ang lebel sa tubig dagat bisan pa man kon offshore ang epicenter sa maong linog. Apan kay padayon pa nilang nasinati ang mga aftershocks niadtong Sabado, hinungdan nga mihimo sila og in-depth assessment karong adlaw sa mga school buildings nga wa nila masusi niadtong Sabado. So based on